Timbang ka Raji. Gamay mo na. Tiway ba? Tayo dito boy boy. Boy pagwas boy. Wala daw gagawa ko. Ay, nagawas mo. Tao. Isa rin kawan doon nga kuwan. Yung purpose, yung barang pertang tulong. Gusto mo dere. Yung tao lu lod. Woman mo dibing ako. Go. Lord. Ini lagi pagosong sa mga karon. Balik. Dali na trabaho niya. Ito. Ito. Ah, ito. Yan ay balin, disinfect sana. Disinfect sa. Was sa ano? Sa kabandon. 400 siguro. Well, sa na daan na. Lima naman pa ito. Tubay to din. Tubay to. Diba ito? Isa. Pero masibo sa bisag na itong gapon ba? Hugot na? Hindi nga. Wala na. Wala. Kuya, tayo dito. Tayo dito. Lain ang batch. Tangtang na? Busog kayo, dako kaniyo. Iboy.
Unitos. Unitos na unitos. Mga biya to. Dili to first batch. Bangap kayo. Ano ko? Ayan. Isang sunga. Wow. Barrier sila itong kuhan. Ano sila mga magwang? Ito sa kanbas, itong may kuhan. Okay. Bugat ko na. Balik ka. Ayan. Boy, munang bayan na ba? Ito ka, ito ka. Wala. Ito, dito. Ibul lah. Sige balik. Aduh, saya. Balik ko. Terus. Uno. Mungkin naik kuhan. Terus. Enggak usah lagi. Ini lang kauban ya. Cara may mangkon siyo. Sari mangkong gitu. Oh. Ya mo. Mama kay tulo ka buk na. Upat tuyo. Oo, ato mo na ko klaro. Ilan man ni kadungan ba? Na para ba? Tubig la bay. Dalin mo kay
Ay, nagawas mo. Kita tahu. Isa rin kabandong nga kuhan. Ano purkos, ibarang pertang pulong. Bisa lu bentar eh. Enggak tahu lu belum. Woman mau jadi mau. Go. Belum. Ini lagi gosong jam kali. Bukan deh. Jadi nanti bawa lah. Yan ay balin, disinfect sana. Disinfect sa. Uy, nanlungkab ka dia. Bos, mau cekat ada. Stay sa bandol. 400 siguro. Baik. Seperti na daan na. 5 na mapat. Tuba ito rin. Tuba ito. Coba itu bisa. Seperti deh. Seperti. Pero masibo sa bisag na gapon ba?
Pugi, pugi. Dito na yung kanay ba? Dito. Kaibigan. Nagdalo mo daw. Mamulang sa katawan nila, daog eh. Ayaw. Atas ka, atas ka, atas kita.